Hi everyone, majong adlaw na tong tanan, okay? So dugay-dugay jud ning video ha na upload kay sobra ka busy ang kinabuhi so sa kainahan, bitaw. Dugay jud ni na upload kay murag karon pa ko naka move on sa mga panghitabo sa kinabuhi ba. So ang mga nagian ng mga kasakit nga gulpi jud as in mura ko mamatay sa kasakit. Anyways, before ta mo proceed about sa huwag pagpanganak ug normal delivery ba ko or cesarean section, usa ta mo proceed na kana nga time. Mauna ang ga-exercise jud ko og taman para lagi ma-normal delivery ko. So, nagdahom jud ko nga normal kay para no kaya jud na og nagsalig ko kay dili naman ko placenta previa. Yes, na-diagnose ko og placenta previa pero pag 37 weeks na ako sa ultrasound, dili na siya sa placenta previa. So, grabing lipayan ho ato nga time kay lagi pwede na ko maka-normal delivery. Maong gituda dyan ako ang mga exercise na nikamot ko. Taman-taman, bahalag kapuyan ako usahay yung exercise. Pero, wadjud kumuhunong kay hoping nga ma-okay ang tanan. Okay, so June 3 na. Og 1 cm na daw, so wala na ko gipauli. Nag-stay ko sa clinic, ana. Og wala jud ko gipamati, ana, nga time hantod nga naugmaan na lang ko June 4. So gabi-i, grabe. Gabi-i sa June 4, grabe. Kasakit na jud sa huwang tigyan. Galibor na ko. Pero take note, ha, wala jud ko pangagi-i ambot ba naon sa ko. Ingon sila na daw magawas nga dugo or tubig, mga ingana. Pero ako wala jud hasta. Ako galibog hantod ni sakit. Og taman huwang tigyan nga wako kasabot sa huwang gibati as in way kabutangan sa kasakit. Gulpi jud. Og 3 cm na daw, og wala ko'y tulog sa kagabihan tungod sa kasakit sa huwang gibati. Pero giantos yun ako kay hoping nga maka-normal delivery ko. Ako ang gihuna-hunaan na nga time, bisag grabe na lang sakita. Ang gihuna na nga, makita na ako ang baby. So, gikaya na ako, bisan pa og usa ka gabihan. So, kung away to, giantos na ako kay lagi excited kung makita sa huwang baby. Kaya ba ako nga dira ako minagantos, apil po ang baby diha sa tiyan, wa po'y tulog dyan eh. Kaya naning kamot po nga magawas dyan siya. So pag June 5, alas 10 sa buntag, nagawas ho ang baby. Pagkabuntag ana, luya na kaadyo ko, ana, laliman pa po kagabi, ira kong gaantos, so niabot man talito 5 cm. Nga wala na dyan ho gikaya, kapoy na kaadyo ko, as in, wala na dyan ko'y kusog. So ang ending na si isko, di lalim hong pagantos sa stahong baby, gaantos po taon sa ko ang tiyan loy kaju pero tanang kasakit na wa pagkadung na ho sa hilak so ang baby mo ay nagpukaw na ako kay nakatulog man ko pag siis so nakamata ko naghilak ko ang baby. So ako ang bana gabiyahe pa taon from Cebu to Bohol. So mapasalamaton ka Joko kay diha ho ang pamilya o pamilya sa ho ang bana ga si kaso na ho so ang baby samtang wala pa niabot ang papa. Presko na ka. Presko na ka be. Asa? Tungko ang dito. Ako katulong na yung bata dito. Tara ma. That's one.
Sa wala pa kong manganak, amo anang giablihan ang savings namo para sa huang pagpanganak. So wala jud ko magdahom nga masiis ko. So ag amo ang tigo maani is ni total siya og 50k, pero dili siya enough nga ibayad sa amo ang billing sa clinic o sa hospital. Mapasalamaton ko og dako ni sa huang sister Manamaris ug ni Kuya John, akong brother-in-law, sa pagtabang namo kay na-discharge naman minya, need na lang og full payment. So sila ang ni tabang namo para magawas na jud mi sa hospital. Thank you so much Kuya John and Manamaris. Okay, so ika 3 days na namoron dire sa ospital. So finally makauli na jud mi. Ready ang tanan kay excited na muuli og ako. Gahinay-hinay na pud og barog bisan sakit kaayo ang samad. Laban lang jud ta ani. Ngano din usa kay inahan no. Puno sa pag-antos pero malipayon gihapon kay makita man sad nimo imong imuhang anak.